May buntag sa tanan, no? Sa tanan di ay nga ni-response sa akong pagpangayog tabang sa inyo, ha. Salamat kayo ni Ma'am Heidi Repulyo. Salamat kay Ma'am sa imong pagpadala og 50 pesos. Ug akong gipasalamatan di ay, no, labi na tong mga tao nga kaniadto nagpatambal nato, labi nakaangkon mo sa kayuhan nga ni anasab. Pasalamat ni inyong igsuon Dodong Boyser ang Tambalan Bisaya nga katong ni response og nihatag sa ilang tabang hinabang sa akong gipangamuyo ninyo nga padugang-dugang nako pamilya ngadto sa Bohol, ug sa tanan usab nga nakailan ako, nahigalan ako nga unta ang inyong tabang dunggon sa Dios ang akong pangamuyo, ug ang inyong tabang mao na untay kahatag usab og dugang grasya sa inyong pamilya, sa inyong kinabuhi ug sa inyong pagpanginabuhi. Ako nagapasalamat og dako uyamot ngadto sa Dios nga diin aduna say mga tao nga ni-response ni tabang nato sa akong gipangamuyo nga ginagmayng tabang para makapamiliti migbalik sa Bohol ug kuan na sab mi magsugod na sad dito og panerbisyo sa pagpanambal sa mga tao pinaagi laman og donasyon sa pagpanghilot ug manghinaot ko kaning mga kaigsuonan usab nako nga nakaila og may kasing-kasing nga motabang nato. Ginagmay ninyong hatag 50 pesos, 10 pesos or 100. Salamat kayo ug kato nakahatag sa ato salamat gyud kayo. Hinaut unta nga ang Dios kanunay magatabang usab ninyo ug ang inyong panginabuhi ug ang inyong kinabuhi mahimong tang hapsay, malinawon ug puno sa grasya. Salamat kay ninyo ug manghinaot ko usab sa mga tao nga managiingon wa ko maningil sa utang kabubuton kun dili ako lang gitas ang inyong malumong kasing-kasing sa katong maluoy mutabang panako. Akong ibutang diha akong GCash bisan ginagmay lang labi na tong mga diha sa Bohol, no, nga diin mo balik ko diha panambal sayo ba mo nga donasyon lang akong gipangayo ninyo ug manghinaot ko nga diha sa inyong ginagmay nga tabang makabalik gyud ko kaluy-an ta sa Ginoo karong pila ka adlaw makita ninyo nga mag-vlog ko o mag-post ko nga naa na pud ko sa Bohol ug akong ipadayon ang akong pagpanambal mentras buhi pa ko. Kabilin man ni nako nga ako ang pagpanambal nga binisaya akong ipadayon uban sa akong asawa diin sa among katigulangon mahimo unta namo ni nga gabayan didto sa pag-atubang sa atong labang magkagagahom. So usbon ako kamong tanan nga nitabang hinabang nako, Dios na lang magbalos sa inyo ug unta ang Ginoo kanunay magauban sa atong mga gimbuhaton. Tinuod mga tao nga aduna usay mga obligasyon sa ako mo nagiingon sa ubang mga tao nga nakailan nako nganong imong gipahulaman ang imong gamay nga kwarta para nako ang pagpahulam bisan patuod og dili tinarong ang ilahang katuyuan apan puno man ta sa kaluoy. Nakita man nako nga naluoy man ko nila sa dianing hangyo sila nako. So karon ako na pod ang nagpakiluoy uban sa Dios nun unta nga buhat nga aduna na say maluoy nako sama usab sa akong gikaluy-an mga tao nga ninghulam sa akong kwarta gani wa man ta matarongi og bayad apan nasayod ko nga adunay Dios naglantaw nato ug akong pagpahulam diha sa mga tao dili ingon nga nailad ko o nadala lang ko sa istorya kundi ang akong pagpautang ninyo dala magkaluoy, no? Manay ang pagpautang nga dunay kaluoy o dunay tumong nga tinarong dan sayod ta nga ang Dios magabalos niani o makamove on ra ko mabuta gyapon panahon nga inyo kong makita nga hapsay na ang ako ang kinabuhi, akong katigulangon, ako na balonon ngadto unta nga kung nagiingon dili man ta magkakita na siguro nining panahon na sa ato ang hugna sa atong kinabuhi apan maabot ta gyapon panahon nga kung tuohan nato aduna pay laing kinabuhi luyon ining tanan basin didto magkakita rata sa laing panahon sa laing lawas og munay giingon pinaagi lamang sa tinarong natong buhat. Sayod ko daghan kay naglantaw nako daghan naluoy nako sa nakailan nako kinasayod mo nga dali ra kong hangyoan apan
mo nag-ingon ang pagpahulam nato kwarta diin inubanan sa kaluoy ug ang atong tinguha matarong lamang dili kana buhat sa dautan kundi sa tinarong o sa Dios nun nga pamaagi. Ang pagpautang bisan di ta mabayran nga imong giubanan sa imong kaluoy ngadto kanila para nako liniyos gihapon ang pamaagi. Dili ingon na biktima ta sa dili mga maayong buhat o mga panulay kundi biktima lamang kita gumikan sa atong kaluoy atong ikahatag nato sa mga tao o nasayod ta nga ang kaluoy di man na mubungag kasilag. Ang kaluoy mubungag kana og pagmahal og pakigdait og managiingon ang mga tao nga imong gikaluy-an na ay Dios nga naglantaw, nagtan-aw, basin pa dili sila maoy mismo ng tabang niini kundi ang laing tao na hinuon nga wa nato makautang og kabubuton o wa makautang nato og handi natong paningkamot apan pinaagi sa Dios nun nga buhat ang Ginoo naglantaw niini. Manay giingon kun ang imong igsuon nakahulam apan wa say ikabayad pagampo pangamuyos kay tas-an kay dunay na mga tawo di nimo parinti mga taong di nimo kaila sama nimo hitabo namo karon nga mao na nay makatabang unya pohon sa ato ang diniyos tinarong nga pamaagi og ako ang pag-apil sa ako ang mga kaigsuonan karon nga dunay malumong kasing-kasing kun maluoy mo ginagmay lang kaysa ginagmay diha matigom mampod nga makaabot ang ato ang gipangamuyo nga gikinahanglan. So daghang salamat sa tanan nga motabang nako para makauli ko dias Visayas aron magpadayon ko sa akong pangidaron karon nga idaran nako magapanambal gihapon ko ninyo diha pinaagi lamang sa donasyon pagmahal ug kaluoy nato ngadto sa atong sikataw mo nang para nako ang kaluoy matigbabaw dili ingon nga gilupigan ta kundi dili ingon gihilad ta kundi ang kaluoy nga dunay gugma. Ang pagpahulam nako og kwarta inubanan ako og kaluoy ninyo naluoy ko nasayod ko muani gyapon ko og mga kaluoy. So usbon nako salamat kayo sa itabang nako labi na si Ma'am Sabrin ang katupang uban nga nagasaad nato sa ginagmay lang sayod ko nga ang Dios nagagiyan ato tanan atong buhaton lamang ang bunga sa kaluoy ug pagmahal sa atong sikataw dili lamang sa atong kaugalingon kay ning kalibutan na di ta mabuhi nga kita lamang kundi ang pakigdait, paghigugma ug panaghiusa sa atong tumong nga unta didto sa taas aduna tay listahan sa atong katarong ug dili sa pagkadaotan. So daghang salamat ninyo, mayong buntag. Inyong igsuon tambalan Dudong Boyser nangayo og gamay hinabang tabang sa katong dunay malumong kasing-kasing katong diha sa inyohang kahiladman ang inyo usab nga kinasing-kasing nga pagtabang sa mga taong nagkinahanglan sama nako ug sama sa ubang tawo nga niduol nato nga nangamuyo ug ato kining gihatagan sa ilahang gikinahanglan nga kita makatabang. Ang pagpautang nga dunay kaluoy ug tingwa nga pagtabang dili buhat sa panulay kundi buhat sa gugma sa Dios kanato. So daghang salamat uban sa akong asawa Lulit Boyser. Hinaot ko nga inyo kong tunulan gamay aron makabalik ko sa Visayas makapadayon ko sa akong pagpanambal bisan ingon ani na ang akong pangidaron karon. So daghang salamat. Ayong buntag, ayong adlaw sa tanan. Message lang sa tatong mga tao. Salamat usab ni Ma'am Heidi Heidi Repulya. Salamat kay Ma'am Repugya Salamat kay sa imong gipadala nga 50 pesos ug katong ipadala og 200. Salamat kayo. Dako kay na siya ikatabang. Ug ang Dios naglantaw ni ana ug ang Dios na lang ang bahalang mobalos ni ana alang kaninyo sa inyong pamilya. Hinaot ko mayong glawas, mayong panginabuhi ug ang kahapsay sa hunahuna diha nga sa atong katulogon atong balonon nga ang Dios mangguloyon. Salamat.